Kini ang Atraka Balita 943. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental, ang RT-PCR machine pagod na. Matod pa, naguba kini sa niaging simana. Matod pa ni board member Balin Tititingyap. Atol sa ilahang regular nga sesyon sa wanan sa Junta Provincial. Iisgutan kining naguba nga RT-PCR machine ana kinin himutang sa Negros Oriental Provincial Hospital. Sumala pa sa unang disito board member Balin Tititingyap nga guba ang RT-PCR machine. Gani balik na usab sa pagdala sa mga swab sample dito sa may probinsya sa Cebu. Dugang pa niya nga tagsa kasimana usab mo gawas ang resulta sa gipang swab kay tungod kay sa kadaghan karon nga sa Cebu usab gipanghatod ang mga swab sample. Maong ang pangulo sa Negros Oriental Provincial Hospital ang ila kining imbitaron sunod nila nga regular session sa provincial board. Ania ang iyang pamahayag. Wala pa man sila ipadala nga request for another RT-PCR machine. Para nako, sayo pa tani, January pa tato, yun na natin yung RT-PCR machine. We could have at least bisag tulo ka buo, kaya na-back up nga dohay gamiton, usa ang back up na, kung kaso nagkadaot-daot yun. Again, sa ko nang nadaot ato RT-PCR last week. So magpa-swab ka without any result, magulat ka 1 week, ito na maposibo. Kaya sa kadaghan na ron po nga nagpa-swab tungod sa ato ang pag-search sa ato ang COVID diri sa Negros Oriental, mas mudaghan, mas madugay pa jud ang result paabot. Kini ang Atraka Balita 943. Sa pangutana kung ano ba'y igong pondo o salapi ang probinsya sa pag-purchase o pagpalit sa RT-PCR machine. Saysay po ni board member Yap ang lalawigan na adunay kapasidad nga makapalit o niining machine. We have 3 billion budget here. Daghan kay tag kwarta din ang imo tanaw ng budget ng uban. Malisan ka sa kadaghang kwarta. Pero kung imo dyan i-priority ng RT-PCR o ba mga galamiton para aning COVID-related, then mahimo kayo na. Depende na sa executive o sa atong gobernador o iyan ang ngayon. Okay, so Kini ang Atraka Balita 943. si board member Balin Tititingyap sa unang disito lalawigan sa Negros Oriental eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.